1.3 million pesos nga balor sa gituohang shabu nasakmit gikan sa usa ka security guard nga taga Jaclupan Campo 3, Talisay City atol sa bypass operation sa Lapu-Lapu City Police niadtung Biyernes sa gabii. Gitumbok ang 30 anyos nga gwardya nga usa ka newly identified high-value individual sa talaan sa kapulisan. Kinsa gikatahong makabaligya ug tag 200 grams sa gituohang shabu matag simana. Area of operation niya ang Talisay City, Cordova ug Lapu-Lapu City. Gipaubos sa casing ug surveillance ang naasoy gwardya sulod sa usa ka buwan usa natigayon ang bypass operation niadtong Biyernes sa gabii sa barangay Babag. Ang suspitsado sa iyang bahin nagdumili pagluwat og pamahayag dihang gikuhaan sa iyang habi. Nara siya meet up lang sila, nara siya contact kung asa mag-abot, then mo to ang iyang kuanda is police na kaning last niyang transaction. Then based sa iyang revelation, ang iyang source is naagyapon sa penal institution diri sa Cebu City nga side.